Niyabag ka naman tingali. Ano, di ba ni atong kongresista, dito man na sila Union, pero matay, no? Ganaan sa mga tao, ano nila may gala? Kawa na ba lang yung delikadesa ba? Pero init kayo mga higala sa init kayo ron sa iskutanan ang flood control. Mangayo na nung kagdugang. Yung sa man mo na pag-spilling na. Paminawara ko siya. XFM Katropa. Well, importante na mabigyan po ng pondo yung mga... Oh, bab. Aba! Oh, imbukada pa lang mga katropa. Imbukada pa lang, no? Imbukada pa lang. Ha? Importante na mabigyan ng pondo. Wa pa mo matagam? Wa pa, tagam. Ay, di ba ni matagam? Wa pa dyan mo matagbaw? Grabe. O, bantayanan ni ha? Paminaw mo. Bantayanan ni mga kaigsuunan. Abi ni mo, di naman dyan tamadag people's power karon. Lisod lagi kayo. Di wa makuningon mga igala nga. Wa na igahom ng people's power. Power gyapon na siya. Pero sa panahon karon manggod nga busy. Actually, gituyo nila ni eh. Gituyo man ni bay nga kabusta. Pero esa nyo palabi eh. Gituyo nila ni Maygala nga atong concern to aditos panginabuhi kay kung kana manggod mahingay higalay mahitabo. Taman rata diri aning kamo diha naminaw. Igo ra mo diha magyaw-yaw. Pero guyoron gyud mo atong Malacañang mo ingon sud mo kisa man say mo bahos baboy mabili na niyo. Ay! Diba? Ana, gituyo na actually mga higala sa gobyerno. That's why, no? Kining pagkapobre sa tao mga higala, pagkapobre sa katiling Bansoria, kining kapobrehon mo na ginaingon mga higala nga dili nato ang ikauwaw. Pero di sa gyud nato ikapanghinambog. Dili ta angay mauwaw nga pobre ta. Pero di sa gyud ta mga higala maka panghinambog ani. It is something that we don't have to be ashamed of. But it is also something that we can never be proud of. Ay, so ato ba ni ikapasigarbo ba nato ni mga higala? Murag di tingali. But anyway, no? Kining kapobrehon minugna mga higala sa oportunidad. And our government dunay mahimo. Kanang mga poverty alleviation, alang nako mga higala, dugay nako sigig pangumentaryo ani. Para nako ha, no? Kanang mga poverty alleviation dia mga purpose AX kunuhay mga kaigsuunan. Dili na siya solusyon. Kung solusyon man galing band-aid. Pero ang latter effect ana mga higala is makapatapol na nimo. Na kung matapol ang Pilipino mga kaigsuunan, samot siyang de na gyud mo uminto ang iyang panginabuhi. Now, kani pa. Doon na tayo ginatawag mga higala nga political apathy. Kaya bang naay tendency ang Pilipino nga kung pait ang kahimtang mga kaigsuunan mo depart ta from ang kasagaran ginahimo nato pagkapait ang iskutanan we depart from the social sphere and mag-focus ta mga higala sa ato ang panginabuhi. Murag mo ana ta mga ay sus kakapoy sigig. Ay na mo paminaw na. Maora gyapon. Ayaw na mong tanaw balita. Maora man gihapon, no? Di ba? Kaya dahil mga ingana eh. May gani pasalamat ko ninyo may gala. Pila man ron apong nako diri. 729 katao diri sa YouTube. No? Di asay pila ni 48 diri sa Facebook at least. Oh. That you care, no? Pero usahay lagi kayo sa lingaws balay, no himuon na lang pong lingaws katropang Arnel. Ano man ang tirada. But in the deep sense of caring about our country ba kana bang when our availability is called upon. For example, may galag na imo ingon nga, "Oy, saman, o pananglitan ako. Tanang mga agwanta party list ya member." Pagdamog silhig, manilhig ta dito sa Malacañang. Ay, Naay mo provide na to barko, naay mo pasakay na to eroplano, manguyog ta. Tanang mga agwanta party list member. Katong duol-duol ra pamaktas ra mo, katong layo-layo, sige. Maktas lang gyapon pero sugdi na karon para moabot sa kabuan.
Kaya ba tayo usahon sa susama ni ana? That is why, no? Ang administration, mga katropa, para nako, di dyan kumutuog, tinuod nila may galang sulbaron ang kapobrehon, dili. Ngayon naman, they want to keep it that way, kay dali kayo manipulate ang tao mga galang nga dunay kanang dakong panginahanglanon. No? Sama may gala sa eleksyon. Dali kayo ni mo hanyag ang kwarta may galang way kwarta. Dili na logic, sentido commun na lana. Common sense na lana. Kana mga 4,000, 5,000, dili mo na pwedeng ihanyag may gala dito sa nindot og balay unya naka-fortuner o ka may gala nindot yung sakyanan. No? Kaya ang demand na dako na. Asa man nimo na may gala pwedeng ma-offer, mahanyag. Dito ni mo na mga gala pwedeng i-offer sa tao nga wa siya ana ron. Bay. Gikan ni Congressman. Pila man na? 3 mil. 4 goto, gitigbasan man sa coordinator. Ana, man no? Kay, to magsuroy-suroy. Wa sila bahin na. 4 na ni. 5 goto, gikuha mga igala ang piso. No? Dito ata na. Ay, nagkawala ka, kaya wala man na ikuan, no? Ay, lagkalimti. Oh. Pinawa! Nga ikaw karon mga igala, wadyo ka, jamo. No? Ni piso, ni 5 libat, wag yun. Nai-offer ni mo da 3 mil, mga igala. Pili ka, baruganan o 3 mil? Baruganan. Matay sa baruganan, sa makadagang igayon, pasmog yung bitok. Ay, Kung ari ko sa baruganan, no, kung ari ko sa baruganan, problema ani kuan kining na ako'y mga bata dito nga naghilak na gutom na. Saon man dawato na lang nato ni di kay sarabita. They want to keep it that way. Mao na mga igala, ako nakita nganong kining administrasyon ni BBM walay laing diskarte kundi ayuda. Ayuda lang. Nga naman. No? Para magpabilin ta mga igala, mag-ana sa gobyerno, magsahod sa gobyerno, muratag si Juan Tamad. Magpabilin tang mag-ana mga igala sa gobyerno, nasa naman, ihulog na. Oh. Para kung doon ay mga dagkong panginahanglanon o ka mga panawagan, mga higala, kung tinud-anay ba tawagon ang atong presensya ba? Parang ginaingon ako ba nga, pananglitan, karon. Ngayon ko, oy, tanang miyembro nako sa Agwanta Party List. May buntang ni mo diha, bro Macrons, si bro Ron Balaba. Macrons ka, bro, ha? I miss you, bro. Mingaw na ko niya akong amigo da sa asa ba karon bro, nabagag Barobo o San Franz? I miss the old days, no? Buntag diha, bro. Pananglitan mo ingon ko karon may galas na ng mga nag-identify silang kaugalingon as Agwanta Party List member. Tana! Saman, magtasa na! I need your presence! Di ba ka mo mga igala mo ingon nga, Katropang Arnel, wa may mabilin sa balay, oy mo baboy. Katropang Arnel, nagitugway ra ba tong kanding dito sa Kisa na lang mo hipos ato kay lahi na ra ba ng panahon na kay ang mga watog kanding nakainuba na ra ba? Di ba? Lahi na ra ba karon panahon na kay ang mukawat mga igalag kanding nakainuba. Ginoo delikado din na kung inuba mga igala may gani kay puti. Ito man to. Kaya baka nato unsa may makapugong yun nato? No? Unsa may dali man kay na matubag. Unsa man gyud makapugong nato mga higala. Nga, dili lang sa may anak Katropang Arnel. Pag ampulay among ipaabot kay usami sa inyong mga paningkamot, no? Barobo de imong rota karon, bro, no? Sige lang, bro, mo na ginaingon nga gibulag-bulag tas panahon. Abuton ra gyapon tas panahon. Maabot ra gyapon na.
Mag-abot magani kuno may gala ng kasili og luwag nga. Ang isa gikan sa linaw, ang isa gikan sa kusina. Unsa magi makapugong mga igala nganong di ta ka exercise ana. Nga tong kanang pananglitan manawagan. Unsa may makapugong? Kapobrehon. Ano man? Makauna-on ha, makahinuklog man kabitaw no. Kanang akong irali, may magsulduhan ko dito. Kanang akong irali og ako pa nang bunot og lubi. Pila ba'y pamunot sa lubi ron? Murag 250 man siguro isa kalibo, pati kapuyan. Wala, trabaho ah. Master Pogi sa Apokon, may buntag diha. Good morning! Once, gikan may galas sa may Cebu. Samtang inom ko no karon may galag Santon Coffee Mix. Naminaw na to. Good morning! Relin Navarro, mao nang magsige na lang atang ang uban sa ATM kay basig na anay ni sulod. May naman lang mo giningon may galad. Yawat na lang. No? Pero wa ta kay bawo may galang nga gitapulanta pag-ayo sa atong gobyerno. Oh. Nindot ng pobre ra ang Pilipino ngano man. No? Ang pondo mga igala sa alang sa poverty alleviation tupad mapabilin, no? Nindot ng pobre ra ang Pilipino mga igala kay panahon sa eleksyon mudaog gihapon ang kawatan. Ngano man? Naman sila'y kwartadaan. Nya pag-abot sa eleksyon pwede man silang muhatag, sureball man silang mudaog. Diba? Yeah. Medyo natipas ta sa itong isgutanan. Pero mao na elemento. No, mo na yung mga elemento, dautang elemento. Muna ay mo katinga nga nung dugay naman kayo ta sigisgot anang kapobrehon. Wa mangyapon ni mo sa man ni Pilipinas nga dato man ta ni Pilipinas, correct. Exactly. Di ba? Ngano di man ginato ma-achieve ng pareha may gala Singapore, no, parehas Japan. No, ngano di man nato mga gala na ma-achieve? Kay mismo ang atong gobyerno ug ang administrasyon may gala, they don't want us to be ingana. Yan ng mga Hapon, pananglitan may gala, mga Singaporeans, na ug mag-eleksyon, nada na sila ingana, nga bayaran kung kuan, 2,000, 3,000. Wala. Kita nga naman tayo ingana. Siyempre, because, gihimo ta nilang kabos lang gihapon. Wala ta nila gi-empower mga igalas tinud-anay nga mamahimo nga very dynamic citizen. Wala ta nila gihimo ana mga kaigsunan. Wala gi-design may gala nga tuangguan para ana. Klaro lang istorya. Look at our mga government programs. Labi na karon mga igala, look at the program karon mga kaigsuunan. Kanang pabahay wa ko'y problema. Kanang giilugan nila karon sa kalinan mga igala. No? Kay matod pang Bipisara, amo ana, dugay na na. Matod pa pong Auntie Claire, dili oy. That's okay mga igala, no? Wa ko'y problema na mga katropa kanang mo provide ang gobyerno og maayong okay na siya mga kison, pahit na siya. Pero you know what? It makes us a slave mga igala. Hangtod sa atong kamatayon. Yan naman. Hunaw na ano nang mabayad ka mga igalang 30 ka tuig diya. Hinoon, naa naman na sa pangalandaan, no? Amortization, no? Unsa may root word diha? Ang root word diha kanang Latin word nga mortis. Unsa man di pasabot ang Latin word nga mortis? Death. Kamatayon. So kanang word nga amortization, utang nga hangtos kamatayon. Alas 7:55 na may galantag na sa tubag Banagbanuban. Ang sa to bro, predatory government. Because sa ilang mga programa nga mga tupad, mga diha sila pud nakakwarta eh. Diha sila nakasapi mga igala. O karon, kining flood control. Diha mga igala Tagalaon yun, no? Nakulangan pa si Ortiga. Grabe naman yun na mga katropa. Sige daw, padayon na daw nagab kay murag na dugay na napanos na nang iyang naong diya. Mitigation na infrastructure projects, no? Kasi like dun sa isang lugar ko na heavily attacked by fake news. Totoo naman na merong pong content. Heavily attacked by fake news, pero gibaha man yun. Kamito na sa din. Mo lagi na ron.
Gamito nila ang fake news as shield. Ang fake news kuno, i-label nila as fake news as shield, mga igala nga gidaot lang sila. Pero wala may mutuo ninyo do. Kisa pa may mutuo ninyo. Ha? Kisa pa may mutuo. Mutuo ba mo mga igala nga wala na makadawat sa una? Wala na nahatagag alokasyon sa una? Ay sus, istoryahe. Bullseye! Bullseye! Kuya to, good morning. Mayong pagpangapi di Kuya to og regards mo ko kang misis mo si Ate Luna. Sige, palayon. Pagbaha doon na hanggang lampas po ng ankle. Pero yun nga po, catch basin siya. So, hindi lang naman po flood control yung kailangan. Like, pwedeng cistern. Unsa pa. Pwedeng Hindi lang flood control ang kailangan, na po lang cistern. Unya, catch basin siya. Pero pag ang Davao City lagi mo gamit anak nga rason kanang catch basin, di lagi mo mudawat. Di ba? Tungod kay naamang yung area may gala sa Davao nga catch basin. To mention ha, kini mga galang diris Milan. No? Kaya diya may gala sa NHA, diya sa Davao. Catch basin na. Di sa Tabalayog Davao. Diri tas Tagum, no? Naman sa mga catch basin din nasa mga kawa-kawa diri ba? No, mo nang naagyo area may galang bahaunon. Kining diri sa may bingkungan. Bahaunon na. Diri magayagala sa ganining ila kuan gani sa Busaon. Bahaunon na diha. Ano di ba bahaon nga nagdulog man suba diha. Diba? Katunggan maganang ubang porsyon diha. Mga kaigsuunan. Catch basin. So pwede ba nato sanang gamito ng word nga catch basin i-apply nato sa Davao? Pero pag ang Davao lagi mo ingon nga bahaunon man gyud mi diri kay catch basin man ning among area. Di lagi sila mo dawat lagi. Sa to ba mga igal, ang meaning sa word, mamili sa og political application. Ako yawa ko na Inocencio the twin. Good morning, Sir Arns. Greet na ko si Mrs. B. Happy birthday, Dilita the twin. Mukatawa baya ni sa imong Sibya, dungan mi. Salamat kayo ninyo diya. Nads Kusner. Bibi Girl, may buntag des Hong Kong. Good morning! Richard Ibanez, diya sa may Davao, may buntag Lian Masadlan. Kenneth Pacho, may buntag. Kalibanga, may buntag. Ipinito Rosal, Rebecca Pabilyaran Palen og kisama ni Adri Master Pogi, si Albert Domingo Casimiro gikan San France. Good morning! May buntag ninyo diha si katropang John Jampon. In short, malipay ang politiko og lisod ang tao kay ayuda og kwarta ray katapat mao nang kalipay sa mga bubutante. Dili daw tanan. Alright, padayon na to may gala si Ortega para mahumana na siya. Kay murag siya ray unod ading alas 8 na to. Sige, go. komprehensibo na drainage plan at halos isang taon po higit na wala pong flood mitigation projects. Maganda po na balikan ito. Dahil lang. Mahigit isang taon na walang flood mitigation project. But pasabot, unsa taron August. So, naa siya project way back. Wala lang siya project kuno August to August. August 2025 and then August 2026. How about August, July, June? Wala? Dagway. Naong palandaan mga higala. Wapay krimen, suspect na. Sige daw. Imbes ka mo explain ka, nangayon na nung kagdugang pundo ka, kuyapi. Baga dyan kay dagway yun. Sige daw, padayon. Diyan naman po yung teknolohiya. May Project NOAA po, meron na po tayong mga drones, meron na po iba-ibang klase po ng pag-validate dun sa mga lugar po na mga red zones na nangangailangan po ng ganitong klase ng infrastruktura at mitigation. So, maganda po na pag-usapan, maganda po na ayusin yung implementation at balikan po itong mga ganitong klase ng projects without po na ma-prejudice naman po yung silbi talaga nila at saka yung functionality ng mga infrastruktura na to. Pwede man na, kung yun man ko mga igala. Tama man ang ingon niya. Nindot nga may hisgutan with bisan pag na-flood control without sacrificing or kini masakripisyo kining tinuod nga function mga igala sa mga mitigating, flood mitigating, etc. bla bla bla.
Pero mas nindo tingali mga higala kung kanang punduhan di na nato iagi mga higala congressman. Ayaw na. Ayaw na. Diba? Naaman tayo DPWH. O, diba? Pasikat man mo, sige. O, i-live ng inyong bidding. No? Basta man, na may cellphone ron. Live tanan. Ikas pag ihaps kwarta, live. Para mo tuong tao mga higala. Ayaw na iagi kongresista nga nung tagaan mo nagpundo na nga. Di ba natrabaho sa kongresista mga higala nga mahatag og paracetamol? Di ba natrabaho sa kongresista mga higala nga mutambal sa mga masakiton? Di ba natrabaho sa kongresista gituyo man na sa sistema sa tong gobyerno lagi kay para lagi na ay makumkum. Legislator, pangahan palang daan mga higala. Bisag dili ta bright mga kaigsunan makasabot na ta nga legislator. Bisayon ta na lang ng legislator. Magbabalaod. Na lang, lawmaker. Diba? Magbabalaod. Papandaya na lang nagbalaod. Papandaya ng polisiya, mga kaigsunan. Ay nagatagong naman ay kwarta, kanarang ilang alawas. Kanarang ilang sweldo. Kasamok ng, mo man na hinungdan, God. Di man ta nagka-problema. 2025 nga budget, mas dako pa mga igalang insertion kaysa tinuod nga budget. Oh. Pangabaga na ba sa mga dagway? Di na yun matagak, di na yun matagbaw. Mo, kuan yun gyapon, mo kuha yun gyapon, mo paak long gyapon. Mas maayuan eh. Tinuod bang yun na? Kanang flood control, we need flood control project. Ano, mabaho naman ta. Napatay climate change, mabaho na yun ta mga kaigsunan. No? Muna ginaingon may galas drama nga lisod na pabalikon ang baha paingon sa bukid. Nga naman, di naman yun ganahan ang bahas bukid ron. Di na. Naanas karsada ang baha karon. So angay tingali nga kanang mga flood control, dili na mga higala isalig sa mga congressman. Naaman tayo DPWH, naaman tayo local government. O, local government na punta. You identify. But you will not get the money. You will just identify. Oh. Walay muhawid og kwarta. Diba? Ang muhawid sa kwarta, land bank. I-release lang mga igalag, kinahanglan na. Di na mo agis kamot, di bisan kinsa. Kinahanglan niya katunang kontraktor may mudawat mga kaigsunas bayad. Pag mapalpak, di ka itong kontraktor may pabayron. Simple. Kaya mo agi pamanggod karon ni congressman, muhapit pa ni gobernador, muhapit pa ni Mr. Suanso mo ng siging tinigbasay, pag-abot karon mga higalay, miski 100 million ang budget, 1 million na lang nabalik na naabot. Mantingala ka, nganong ang project di mahuman? No? Nganong ang project di mahuman? Kompleto ang budget mga higalang aghatag para sa itong dito sa distrito ni Adjong. No? Ngano mga higalang, makita nimo sa mga video, makita nimo mga higala sa mga ang mga imburnal magkatag. Nganong nahitabo man, nganong niabot man sa ingana nga portion. Phase 1 pamanggod ni. No? Actually, problemado gyapon na eh. Phase 1, kung phase 1 pananglitan mga higala, phase 1, nganong na sobrang materialis. Put pasabot, nanobra ang materialis mga higala sa gitagana nga mga gamitonon sa usa ka proyekto, sa usa ka phase o hugna o bahin sa mga proyekto. Di ba? Kung kutihon lang yun. Oh. Di, nagtipid man yun, me. Binuang ng tipid. Kadugayan, standard may gala may Kung ingana lang kung tayo buhaton, di na namuagi sa ila total, mga bagbabalaod man na sila. Papandaya na sila, tanawa karon ha. Kita ka mga Igalas TV, ang mga session, mga igsuon sa House of Representatives, mingaw na kaayo, wa na kay mga taong bangko. Ambot. Ambot ka og asa na inyo mga kongresista. Oh. Ay inyo mga kongresista karon mga higala. Murag mga mutupong na po sila sa kanang mga gobernador. Wala na problema makita nimo na mga gobernador may higala magsiglakwat sa ang ilang area kay ilaha man ang area. Pero makita nimo karon ang mga pera tanana lampurnas ni hawa koy ginaigo diri mga higala. It is for everyone, not for anyone. Not for someone. It is for everyone, not for someone. Mati nga ka mga higala sa mga kongresista karon. Mga programa nila ibot ngipon. Mga programa nila mga higala, no?
injection og itoy. Bungot sa itoy, mga ingana na. Programa nila. Ang programa karon sa mga kongresista, mga higala, manggupit. Programa karon sa mga kongresista, mga kaigsunan, kining mamurga o mga batang mga bitukon. Nga naman, naman sila pundo kunuhay. Oh, pero ang uban, how about the others? Katong wa mga higalay pundo, asa man tong uban? Wala, no? Mag-unsa man sila, no? Unsa man sila nga? Wa man sila tagaig pundo. Unya, wa man poy madto kag session karon. Wa daghan na kay bakanting lingkuranan. Mingaw. Mingaw bay. Session mo 5 na masiguro ka tao na bilin diha. Wa na tambungay kay sa pa man nato. Busy man sila, tuwa sila dito tanan sa kuan. Senado sigig tambong og kuan. No, sigig tambong og kining hearing. Laysan ilang misyon. Uban po mga kongresista nga nakatangag mga igalaw pondo. Ay, butang ta dito. Magkuan ta kaning tulion na to ang mga pisot, no? Tanan mga pisot tulion na to. Oh, tanan mga kuan, mga iro nga, mga irong buang. Atong pang kuan mga irbo, pang injeksyonan na to kay para man mga kuan. Di mamaak, no? Oh, tanan mga batang bitukon, atong pamurgahon. Mora na Muna na trabaho sa inyong kongresista karon. No? Ngayon ka naman mga ilang buhat, sultihin ko no ko. Nga na may DOH, na may health centers, no? O ngayon kag kining bakuna o vaccine mga higala, batok sa mga irumbuang na may veterinary. Moingon kag tuli, daghang pwede mo tuli, pwede ganig pakang ra. Napay mga ubang mga kongresista ang gustong tapukon kanapong mga buntis, no? Napay mga nga napod, no? Tapok ilang ilailahon ang mga buntis, ngano man. Sa purpose nila. May siguro ng buntis may gala kay times 2. Depende. Nasa mga kongresista mga igala nga legislative representative sila pero ang ilang gifokusan kato mga driver og motor. Dapat ang imong representahan nag-sectoral representative na lang ka. Oh. Paras nako mga igala, agwanta party list. Oh. Asan sa may focus nako? Kamo nga gaagwanta. Pero wala tay lingkuranan, no? Oh, wala lingkuranan sa kongreso. Tindog ra ta pirmi. Oh. Standing position rata. No. Ila ta mo lingkod kay pangit yan na malingkod, matapulan magana mo lingkod gud, no? Standing position rata permi sa agwanta party list mga igala. Okay na na. Bullseye.